Kani Okay, akong sugod na. kalaban. Bro, kanap. Palangga. Oh, kani akong kalaban, akong ipahibalo daan nga ingon siya sa iyang reels. The Sleeping Dragon man siya. Sa malas Biblia, ang dragon mo ni yawa. So, natulog ka yawa, Ayaw na nakamantaran. lagi. Ayaw na lagi komentaryo ka po kay Sige na, sige na, Katolik sige na. kaliwat sa bitin. Mo tima na to sunod. Sige na, sige na. Sleeping Dragon Ako mo ni, pabalikan niya. nakamantaran. Sabot mo sa bitin. Mo tima. Pag-PM mo sa inyo ang sabot ha, mo diri sa kuwang live ha, kay mag-PM ra mo. Okay, sugod na. Awal komentaryo na. Okay, sugod na. Brother Eugene. Okay, bago ta magsugod, akong gihangyo ang tanan nga atong ibutang atong presensya sa pagpaminaw o labi na sa maong debate karon nga mahitabo nga ang tema pamatud-an nga ang pari sa Roman Catholic Church sinugo sa Dios sumala sa Biblia. Ang affirmative niini mao si Brother Eugene Gapo ug ang musupak niini mao si Brother Lini Kahanap. Og karon, bago ta musugod akong gihangyo ang atong affirmative nga muhatag sa opening prayer. Go, Brother Eugene. Palangga. Wala ni rebatted palangga daw. Dali lang, yan na. Magsabot na taron, anak. Magsabot na ta. Sige, Sige, sige. mag-ampun na ta, bro, ha. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Gloria Patri, et Filii et Spiritus Sancti, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Yoro. Okay, mayong gabi sa usab. Daghang salamat, Brother Eugene, sa opening prayer. Og karon, ang ato ang debate, ato ang pagkasugdan, mubasa sa ako sa rules, apan sa dili pa nako pagabasahon. Akong ihatag ang opening remark sa matag usa, sulod sa usa ka minuto nganong nahitabo ning debate o pagpailas ko galingon. Atong unahon ang affirmative, Brother Eugene Gapo. Okay, mayong gabi sa tanan ng mga naminaw nagtanaw na to sa tong live edition ron sa YouTube channel na to o ato sa Facebook o dito sa live de Peter Pindon. Salamat kayo niya nahitabo ning debate kay pagkahuman sa debate nilang Brother Carlo Badinas, murag nainganyo ko nga niglini kahanap nga magkigatubang ron bisan online man lang so nahitabo na gyud dugang ra gyud ko nga alaw-alaw ani niya nga makipag-sharing dialogo through online yang gusto kay dito mas rotondas ipil layo mo kay tong ipil so karon na nagita dire nag-abot online mas nindot ni kay safety siya lingkod tas balay lingkod ra pud diha ang mga naminaw kaon-kaon lang papon inom kape ginagbay so mao ra to bro mayong gabi Okay, daghang salamat no sa affirmative sa iyang opening remark ug karon atong ihatag usab ang opening remark sa negative pagpaila sa ikaw galingon. Go, Brother Glenny Kahanap. Mayong gabi tanan. O sa tong tinahod nga moderator o sa tuang palangga nga si Eugene Guapo. Pare. I love you pare Palangga. I love you to. I love you tre. Mo ni ano nga nahitabo kini nga mao nga gubat sa rason, wala sa rason. Tungod kini nga gihagit ko ni amigong Darwin Gitgano sa Bohol, ngaya ko pala ako dito og tagaan ko niyang pamasahe. Apan wala gitugot kay aduna po ko'y gagmayng bata. Mo nang niya nga si Bayutas iparidi daan kay siya may moingon nga muagi daw diya daan ayan ni Darwin. Actually ang mga CFD mo ginang hagit sa kuha. Unya kay mo ning niya nga nahimo ning niya friendly Bible sharing aron ipakita na to ang gahom sa Ginoo. Actually ang debate ang Ginoo gyud mo daog niini. Ang kamatuoran dinhi kita mo balik sa original nga mga pulong sa Biblia. Atong kanon sa Greek. Mao gina siya, no? Mabalik ta sa Greek o nalibog ta sa English, Filipino, Latin ug uban pa. God bless. Okay. I love you po. Okay, daghang salamat sa negative sa iyang opening remark. Ug karon ako ang pagbasahon ang maong rules. Paminaw mong tuwa aron nya dili mo makalikramo no sa maong rules. Number 1, tahor ang moderator. Ikaduha, pangutana naa sa pahayag ug naa lamang sa tema. Dawaton sa moderator ang inyong pangutana kanang naara gid sa gipahayag ug naa sa tema. Ang moderator may mo desisyon ni ana. Sa ikatulo, ang pangutana walay limit apan ang tubag dili mula pa sa 30 seconds. Bot pasabot kung mag-premise ka sa imong question, as long as question lang yo dili ka magwali, wala say limit. Pero ang tubag dunay limitasyon, ay 30 ka segundo.
Ikaapat, ang pangutana nga categorical, pagkatabagon una sa categorical, bago mo explain sulod sa 30 ka segundo. Bot pasabot, nga kung pangutana, dili mo explain, nga mo explain sa kinahanglan nga categorical sa unya ang moderator kung mo explain nya wala ray objection, dili ra pod mo ingon ang moderator ha nga mag-object. Kundi pasagdahan ra na sa moderator. Paminaw ra gid ang moderator sa objection sa debater unya cater sa moderator ang objection basta kinalabot sa tamang pag-object. Ikalima, kung dili mo tubag, warning ang moderator sa makatulog ka higayon, unya og di gid mo tubag, ang moderator mo pahunong sa maong debate, unya mo declare ang moderator nga pildi ang dili mo tubag. Ikaunom, dili mo declare ang moderator kung palasi ba o dili. Sa ato pa, bot pasabot, mingon nga palasi ni, unya mo dawat ang moderator nga sige kay palasi man na usab ang pangutana, dili. Kung dili mo dawat ang moderator nga naay debater nga magsigila og tagoan ng objection palasi, no? Kung dili ang moderator mo nay katungod mo explain, mo nay katungod nga mo decide kung ang iyahang pangutana naa ba sa tima o wala sa tima, o naa sa gihisgutan o wala sa gihisgutan. Mora na siya. Ikapito, ang debater kinahanglan nga open ang kamera, o naka-open mo siguro inyong kamera diha aron nga ma-recognize ang inyong mga itsura kay labi na kay ikuan man gud ni siya post man gud ni siya naka-live pod kinahanglan ta nga ang mga audience nato makakita sa inyong mga naong. Ikasiya mula gitugot ang challenge question apan kung magsabot ang duha ka mga debater aron sa pagpatimaos ka matuoran ang moderator motugot pinaagi sa inyong pagsabot. Okay? Ikapulo, walay atake personal. Ika-11, bawal mamalikas. Ika-12, bawal aduhim name. Ika-13, pwede mudugang ang moderator sa rules kung kinahanglan. Excuse me. Kung pananglitan sa ika-13 nga kuan nga rules, wala siya dire nga rules. Apan kung gikinahanglan ang moderator mo ay makahimo sa pagdugang sa maong rules. Okay, ang ato ang rules nadungog ba ninyo? Why bro? Dungog Okay. bro. Okay, Bumati. daghang salamat. Okay, daghang salamat nung inyong giuyunan duha. O karon kay kauyunan mo sa inyong sa ato ang roles, unsa man ang inyong sabot? 1 round ra ba ta? 2 rounds? 1 round na bro, kay gabi naman po kayo. One round. Okay, ang 1 round, ako i-explain ang 1 round. Ang maminaway. 1 round, Okay, then ako atong- na ang last. Mamampo. Okay. Then, Okay, ang 1 round, mao na siyang plaster sa 1 round. Naay duha ka klase nga ako ang ihatag sa inyo, pili mo aning duha. Ha? Naay 1 round ra nga paghuman sa pagbarog sa affirmative, cross examine. Pagkahuman, mubarog na pud ang negative, cross examine, unya human na siya gitawag 1 round. Unya ang conclusion og 5 minutes ninyo, magpili mo 5 minutes og pila ang inyong gusto. Pwede ba mo tandog sa tima or dili na mo tandog sa tima? Muna akong ipangutanan ninyo. Ako pagsabot. Katulang parehas sa Ibarinas nga pamaagi aron dali ra. Ampo din sa las. Ako amo ampo. Okay. Okay. Okay, brother Eugene, sa iyang gibot pasabot nga inigkahuman sa first round. Pasalamat na lang. Konklusyon, wala na tandog sa tima. Unya pagkahuman, og imong humanon ng 5 minutes, pwede. Og dili mo humanon, but kung salamat lang, okay ra po. Human na yun. Okay ra, brother Eugene? Okay ra bro. Okay. Daghang salamat kay nagkasinabot ang duha. Ano ang oras? Pagkasugdan sa atong affirmative sulod sa 10 minutes na. 10 minutes ra nya 15 minutes cross examine nya running time. Sakto ba ko? Okay na bro. Okay. Ang atong oras pagkasugdan ni Brother Eugene alas 7:56. Go Brother Eugene sa imong 10 minutes. Okay, maayong gabi sa itong mga suking naminaw taman sa nabot aning atong live edition. Maayong gabi ninyo. Daghang salamat sa inyong pagsunod pagsubaybay. Karon nato ning pamatud-an mga suking tigpaminaw nga kining pare sa Roman Catholic Church maog yun ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan yun, no? Dili Ginoo dili Kristo kun dili sinugo yun. Ngano man nga sinugo tungod kay natay mga lig-on nga basihanan sa Biblia. Basig mangutanan is Glenny kahana palangga, I love you. Asa mabasa palangga, I love you. Nga naay mabasa sa Biblia nga ang pare sa Roman Catholic Church sinugo letra por letra. Ato ning unan
nga ang atong pagpabarog dire dili litra por litra kay ngano man gikuha na to ang prinsipyo sa Biblia. Ang prinsipyo sa Biblia mao ni ningon si Kristo sa San Lucas 10:26 unsa may giingon sa kasulatan, di unsa mo man kini pagsabot, so ang kasulatan nagkinahanglang pagsabot. 2 Korinto kapitulo 3 bersikulo 6, ang litra nagapatay apan ang espiritu nagatuhop sa kinabuhi nga walay katapusan. Naa sa Biblia sa King James Version. Onya, kung dagan ta sa Old Testament, di gyapon muuyon anang litra por litra ang Biblia kay matud pa sa Oseas atong basahon ning Oseas 14:9 man siguro na atong tanawon ha. Nga usay masipya tra bagog litok ana kay Oseas 9:14 or 14:9. O dara, 14:9. Ningon dire, ang malamon angay mo sabot sa nahisulat ni dinhi ug ang masinabuton angay masayod nini. So kinahanglan lagi nga ang malamon angay mo sabot. Sabton jud, dili litra por litra ha. O karon direta sa bro kanang kadali lang bro ha kay bro i-cut sang time bro. Sige okay na kay nawala akong signal. I-cut sang time pa dali bro. Okay. Bro, Peter Pindon. Ikat sa Yes, bro, tayo yes, bro, bro. Peter Pindon. Nakamute ra ba ko Ikat sa bro? Nga naman. nawala kong Okay signal ra, dire bro. sa akong live. Kaya Okay ra bro, tinaw ra. sige, go. Okay. So, nagkinahanglan tag pagsabot. Oseas 14:9, sabton, si Kristo nagingon, sabton ang kasulatan. O niya, ang kuan, kining niingon ang si San Pablo nga supak siya sa gitawag og litra por litra. Now, kaning gitawag nato og pasensya na mo sa atong live dire sa Facebook ha kay nagputol-putol gyud ta nya sa atong YouTube okay ra man siguro ni. Bet ang tanaw to okay ra ni sa atong YouTube walay problema ra kay naka dili ra ta putol diha no sa atong Facebook lang nagproblema kay kapula gyud ta dire. Balhin lang mo sa YouTube channel ha. Sa atong kuan Lakbay Katoliko TV channel kay mura balay klaro atong Facebook ron kay tralala. Okay. Dayon, nganong moingon man ta nga ang pare sa Roman Catholic Church sinugo naa sa Old Testament atong timan-an nga ang Old Testament mga pare na gyud gipangsugo. Nanas Malakias kapitulo 2 bersikulo 7. Matud pa sa maong Biblia kung atong basahon dire. Klaro mang niingon. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam may tungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mo man ang sinugo sa Ginoo nga labing gamanan. So dire palandaan sa Old Testament pangapari nagigipang sugo sa Ginoo nga labing gamanan. Pangutana, Roman Catholic priest ba na? Dili kay wa pa may Roman Catholic priest anong sa Old Testament. Wala pa man ang Roman Catholic Church. Pag abot sa New Testament, naa dayon si Kristo nagtukod og simbahan San Mateo 16 18. Ug kanang simbahan na ang iyang gipangsugo og pangwali maong mga apostol San Mateo 28:19, San Marcos 15:16 og kining 16:15 og 16:16. So kinsa man ning mga apostoles nga gisugo ni Kristo naa sa gitawag og Biblia si Kristo pangulong pari Hebrehanon 3:1 kay pangulong pari man si Kristo. Therefore, ang iyang mga sumusunod, mga pari, usab. O niya, ang Biblia, klarong nag-ingon, si San Pablo nagapamatod nga pari siya. Roma, Kapitulo 15, versikulo 16. Nag-alagad ako kaninyo, ingon nga pari, ha? O isi pari. So, si San Pablo, pari, giday. Nga asa man ni sila na imong pari. Nahimo ng pari sa simbahan ni gitukod ni Kristo. O ganong unsa man simbahan na gitukod ni Kristo, daghan mang nag-claim nga din sila nimong pare kay pare magka sa Roman Catholic Church walay lain base sa Biblia ang si Kristo nagtukod og simbahan unya ang kanang simbahan nga gitukod mao ng Roman Catholic Church. Therefore sila na nga pare di ana. Buhat kapitulo 20 bersikulo 28 ingon ang Biblia ginawa kayo na mga obispo, ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pagkainin ninyo ang iglesia na binili niya ng kanyang sariling dugo, iglesia ng Diyos ha. So klaro kay tanan nga kini di ay mga pare no mga obispo mao jud ni ang nagatiman sa simbahan. So sila ang sinugo unsa man ang mga obispo. Mao na ang kaning silang kahanap wala man ni obispo. So dili gid ni sila matawag nga
kanang bali lang mo sa YouTube channel ako ha katong mga nasa Facebook nako. Kay piki atong signal dire. Okay, so ang nahitabuan ni karon kay mga pari man na so mao na nga kini ni ang dili pasado basig mingon siya nga Brad diha sa Episo 4:11 mga pastor malagi nagigasahan mga pastor diha bote pasabot is kana bang kuan kini mga obispo mga magbalantay pastor di ba pastol sa Tagalog pastor sa kinat sila shepherds in English mo na nga ang simbahan katoliko na obispo nay magbalantay kanya kani mga pari mao ni ang katabang sa obispo kay ubos man sila og ranggo kaysa obispo kay mas taas man ang obispo kaysa pare so sila mga katabang sila sa obispo ug ang obispo mga sumusunod sa mga apostol kay sila man ang nipadayon sa buluhaton sa Ginoo mao nang pagkamatay sa mga apostoles ang mga namuli ato gipang-ordinahan gipangkuan mao bitaw ning niya sa Biblia buhat kapitulo 14:22 si San Pablo miingon nangordina gid silang pare ordained priest in every church napagina sa Biblia atong basahon Biblia hay lata alam na ko moderator og pila na oras ako ha yan napagi diri sa gitawag na to og Tito kapitulo 1 bersikulo 5 daro kayo na nga si San Pablo nangordina gyapon og pare kada syudad ningon dire for this cause I left the in Crete that you should set and order things that are one thing and should is ordained priest in every city nangordinag mga pare kada syudad so di masilbi mo ambak na tag obispo dayon agi gitag pare kay moagi pamtag seminaryan ana hantod nga i-appoint ka mahimo kang obispo ranggo-ranggo mong guna so ang kaning mga pare mga obispo mga sa kaning atong Santo Papa mo ni ang mga sinugo sa Ginoo ug sila ang kanang Santo Papa mo na ang sumusunod ni Apostol San Pedro mo na kung maingon siya nga nabay masabot pag ayos Biblia yes nay masabot letra por letra verbatim wala pero nay masabot now dire pa jud sa ilahang libro Alpha and Omega mo na mingon ko nga inyo ra mang libro kung gamiton kanina gyud sa kamok ng libro Alpha and Omega mo akong gamiton nila ingon dire The Roman Press Roman Press Roman Church reserve the clergy the right to interpret scripture ang simbahang Romano Katoliko aduna ra gyoy katungod mo interpretar sa Biblia sila gayon na therefore kay namday may authorization mo interpretar sinugo gid ni kay kun dili sinugo ang mga pare sabay katungod na mo mag-interpret sa Biblia wala so that is why nga klaro kayo nga kining mga pare sa Roman Catholic Church bumuta na siya nga explicitly wala but impliedly yes na adjud sinugo Diyos Ginoo dili yawa ang nagsugo gawas kung makahatag Last 2 minutes. Salamat Mr. Moderator gawas kung makahatag sa ebidensya nga dili gyud pare sa Roman Catholic Church kay beside ana do na pay laing mga pare kinsa ka nang mga pare ana kay i-deny man niya nga dili pare sa Roman Catholic Church kung dili pare sa Roman Catholic Church kinsa man di aing pare ana gawa sa Roman Catholic Church naana sa imo ang burden of propaganda kay so pakiro mo ganda ko kaya atong kontra dili biya ni basta-basta kay ingon pa niya the sleeping dragon sa ato pa tanaw na tong Biblia ang dragon yawa man so natulog nga yawa ni okay dili basta-basta ditong kontra mo na klaro kayo si Kristo pangulong pare nya asa man siya nahimong pare ang mga apostol diha sa simbahan nagitukod ni Kristo walay lain sa ilang libro Alpha and Omega ganing sa ilang The Great Hope page 52 the Roman Church was still to him the spouse of Christ si Kristo maoy tag-iya gadian ng simbahan so mo na nga diha sila nahimong pare alang-alang mag sa Pilipinista nga dili man to Kristong gitukod ang magka ng mga nanggawas ro mga simbahan nga mga dito maurag maguwang paibitsin nga nakunuhay sila pare nga dili man to kang Kristong Last gitukod 45 seconds. so napamatudan gyud impliedly yes mao na to Mr. Moderator mayang gabi andam na ko sa pagpanubag sa iyang pangutana Okay, naapag kay 36 seconds pero imo nang giiwi bang imong oras. Okay, daghang salamat no. Okay, bago ta mo sulod sa pangutana, Brother Eugene, ianda mang imuhang tubig pag inom sa no kay aron nga pag ginawa ka kay dili bilalim nga magyaw-yaw ta sulod sa 10 minutos. Okay, bago ta mo sulod sa mga pagpangutana sa 15 minutes running time, ako sa ring shout out ning naadre.
Na diri si Timore. Timore, mayong gabi diha kanimo dong. Og napo diri si Carmelito Lagura. Mayong paglantaw nangaluspad lagi na si kahanap bro. Ha. Matod pa diri ni Natoy Dulgan pare na sa RCC na basahan daw be. Basahan daw be. Okay, napo diri si Mao pa ba daw Andam kung may pagsugod? Carmona. Ano, yes bro, mo pa'y pagsugod bro. Napo diri si Tata Abinki nagtanaw. Shout out po ni Cirilo Castro og napo diri si Giovanni Tiro og napo diri si Jonas Alpires. Juna. Andam Carmona is watching. Ang pari gikan ra sa banay ni Libby nga daang tugon pagkamatay ni Kristo wala nay pari. Kristo katapusan nga pare. Matod pa ni Dodong, pagay na pinanawag. Okay, pasensya gid mo nga kay nag-live karon anya dili pa gid ako matubag ang inyong mga tawag. Unya, pasensya mo. Humana ni. Kung tumago lang inyong tawag, kabalo ko lang inyong transaksyon. Okay. Andam na ba ang negative sa pagpangutana sa 15 minutes? Andam na, ganina ra. Okay. Ang imong oras, magsugod alas 7, alas 8 City. Go! Unang pangutana, palangga. Unang tumang. Pare, I love you. Sakto ba to kung nadungog nga daghan kang gibuyan nga bersikulo gikan sa Old Testament o New Testament walay mabasa nga Roman Catholic Church. Yes or no? Okay bro, akong tubag mao ni. No, dili sakto nga daghan kog teksto ang gibuyan sa Old Testament. Duhar kabok daghan day na. Unya, ang katong gigamit ako nga mga teksto wala to ga-refer sa Roman Catholic Church. Sa Old Testament pa lang to siya. Sa New Testament na ako'y gipangbasa nga mga teksto impliedly yes, masabot. Sige go. Next question. Okay. Ang mga lisod-lisod sa nga ma-challenge ta. Okay. Matod nimo walay mabasa nga Roman Catholic sa Old Testament. Kay niara mabasa dinhi sa New Testament og masabot. Sakto ba itong unugog? Masabot. Pero dili mabasa. Bro. Yes bro. Dili siya mabasa letra por letra verbatim but impliedly yes. Kung mangita kag explicitly no but impliedly yes naa. Kani bang mga paria? Kani bang mga paria? Kani bang mga paria? Kani bang mga paria? Apil ba si Darwin Gitgano ani? Tanang mga pare apil ba? Nga gisugo pare ba? Apil na bro. Apil na bro. Basta pagkapare sa Roman Catholic Church, apil na bro. Okay, kay apil man, di ay. Ang follow-up na kong natutan ha. Uyon ka nga ang giwali sa Dios dili mao giwali ni Darwin Gitgano nga pare. Uyon ka nana, yes or no? O yun ba ko nga ang giwalin ni Father Darwin dili mo giwalin ni sa Dios? Objection moderator. Wa man di man katubag na kuan man, naamang man. Bro, Okay. Moderator mo na pangutana kategorikal. Okay. Ang moderator's time, no? Ang pangutana, yes or no, dili niya maklaro, busa na ngayon siya og clarification. Ibalik ang pangutana, aron nga maklaro sa affirmative. Ning uyon man ka sa daghan kay mga pare sa tibuok kalibutan, apil si Darwin Gitgano. Uyon pud baka nga ang Dios nagsulti nga sunugon niya ang nagkaog baboy, unya miyo si Darwin nga makaon ang baboy. Uyon baka niya nga si Darwin nagwali nga wala sa Biblia. Yes or no? Okay, objection Mr. Moderator. Okay, objection. Unsa may ato ang objection? Dili na ko natubagon yung pangutana bro. Although bisa mingon siya nga Okay. natubag. Isa bro, apa ko mo man. Although bisa mingon siya nga dili. Relax. Relax Dili pa na relax. topic na mo bro. Kung sa'y gitudlong Father Darwin. Dili na mo topic bro. Ang topic na mo dire sinugo sa Ginoo ang pare. So diha ra mi focus. Wala na mi isyo nag kung sa ilang gipang tudlo dito gikan ba na sa Ginoo dili kay this is not about the teaching sa mga paring gidala kun dili ang ilang pagkasinugo. Sige bro. Okay. Naay counter? Mo counter. Unsay counter? Counter ko kay mura mag gakisi-kisi. Akong counter mo ni. Mingon siya nga apil gyud si Darwin Gitgano sa mga sinugo nga mga pare
sa Roman Catholic Church. Kani ba si Darwin Gitgano nagsunod ba ni sa Dios? Yes or no? Sure po man na. Okay. Usa man na. Okay, moderator's time. Moderator's time dire nga. Moderator's time. Uman ang objection sa affirmative, dunay counter objection niya ang moderator tagagigayon ninyong mo desisyon. Okay, sa akong panglantaw, brother Eugene Gapo, Roman Catholic Church sinugo sa Dios, ato pa dunay sugo sa Dios nga iabot sa pare. Ang pangutana ni kahanap dito sa nanukad sa sugo sa Dios nga nag-ingon nga dili pakaon daw kuno ang baboy, mawa pud daw kuno ang giwali ni Darwin Gitgano. Sa tuwa obligado ka mo tubag bro kay dunay sugo sa Dios nga nasulod sa imong tema. Busa ang desisyon sa moderator tubaga. Okay, tubagon na lang ako na. Nagwali si Father Darwin nga nagwali si Father Darwin nga ipakaon ng baboy. Gasunod ba siya sa sugo sa Dios? Yes. Kay ang sugo sa Dios nga dili pakaon ng baboy sa Estrelleta. Ano ko ni estima, pero sige na lang. Ang sugo po sa Dios nga pwede na kanon ng tanan, nagyapon nas Biblia. Alang retirado atong mga Kristiyano, nasa Buhat Kapitulo 10 bersikulo 15. Gisunod di Padre, sunod. Next question. Wala pagka sinugo. Next question. Okay. Matod nimo, yes. Gisunod ni Darwin ang sulti sa Ginoo. Kay premise niya, kay nagsulti na magug ka nga kanibang mga pare sa tibok kalibutan apil ba si Darwin? Niingon ka, apil si Darwin. Moingon na pud ka nga ang wala sa tima. Apil man na sa tima kay nangutana man kun nimo salaan nimo na. Kay nisulod ka sa kung laang. Kay nisulod na makasalaang, dire na tika lugit-lugiton. Ang akong pangutana, unsay mabasa dinhi sa Biblia sa Isaiah 66? Ang iyo pare nagsultiman nga makaon ng baboy. Asa may sakto? Ang Ginoo nagsulti sunugon ang nagkagbaboy o si Darwin nga ipakaon ng baboy? Asa sakto? Si Darwin o ang Ginoo? Bro, Good. wala Bro, naman tumag. estima bro. Nagisgot naman lang pagka sinugos pare. Ano man nabot. Dali lang. Objection ni Brother Eugene. Objection bro. Sige, go. Objection. Okay. Layo naman kayo Okay, bro. go, Nagisgot objection. naman sa pagkaong baboy bro. Okay, go. Objection. Mora? Mukanter ko. Sige, na-counter. Kaya po decision ng moderator. Mukanter ko kay nisulod sa kulaang. Matod man niya nga si Darwin gisugo daw sa Ginoo aron sa pagwali. Unya kay sumala man sa Biblia. O wala nagkisik-kisik sila. Ayaw yung kumpiyansa lagi. Ayaw mo istoryahan na harap niyo ka. Ayaw mo istoryahan na eh. Umano pa kayo mong counter kay po decision ng moderator. Ayaw lagi kumpiyansa kay nasulod na kasalaan. Dili na mga tao side comment. Dili na mga tao side comment ha. Pwede na side comment dito sa imong rebuttal. Wala na ba mo i-rebuttal ron? Tagam dyan mo ron. Okay, Okay, nisulod man siya decision sa moderator. apil daw si Darwin sa pagsuko sa Ginoo. Okay, Ang decision ng akong moderator. pangutana ni ini, kay apil man sa gisugo sa Ginoo. Nag-ingon mga Ginoo, sunugon ang nagkaon sa baboy. Niingon po si Darwin Okay. nga Roman Catholic Church nagisugo sa Ginoo, ipakaon ang baboy. Asa may nasayop ang Ginoo si Darwin. Patak laruan. Okay. Quincy. Dili sa tama sa pangutana. Okay, dili sa tama sa pangutana o sa tubag kay nag-object man si Eugene, human sa object na i-counter ang moderator mohatag og desisyon. Ang desisyon brother Eugene, ang pangutana naa sa tema og naapod sa inyong gisgutan tungod kay gisugo sa Dios. At sugo ang Dios, ni suod naman ka ganiha, itubag naman ka. Uriso na nagini siya sulod sa inyong gisgutan. Wa siya nahimong out of topic tungod kay naisugo ang Dios nga dili ipakaon ang baboy, nya nangutana siya asa may tinuod ani ang gisulti sa Dios nga sunugon o ang giingon ni Darwin Gitgano nga ang sabaw dili sunugon mabada. Okay, ang pangutana brother Eugene kinahanglan nga pagatubagon. Go, tubag. Okay. Tubago na lang ako na. Pareho silang nagsultig tinuod bro. Ang Dios nagingon nga sunugon, may problema sa Old Testament. Objection. Padre Okay, objection. Yes, Ang say objection. Dali lang brother Eugene na objection at Peter. Okay. Wala lang tayo side comment, ha? Wala lang tayo side comment. Asay na sayop si Darwin ang Ginoo. Ngano mang puro sakto ang duha. Ano sa asay na sayop si Darwin nga pare sa Roman Catholic Church o ang Ginoo nga nagsulti nga dili pakaon ang Okay. baboy. Asay sakto nilang duha. Ay Okay, naunsa. brother Eugene. Nakay-counter brother Eugene. Sige bro. Ang akong counter inani mong good bro. Wala namang tanan mo stima bro kung say panudlo anang mga paria.
Ang among Okay. hugot dire bro, i-prove namo nga kanang pare sinugo sa Ginoo. Okay. I-prove Mana? siya bangutan na siya ba nga dili na sinugo bro, kay na dire mabasa. Ano ba? Abot naman sa doktrina ng gitudlo. Brother Eugene, muhatag ko nimo og kuana, muhatag ko nimo og warning tungod kay imo ang giribat ang desisyon sa moderator. Dili pwede iribat nimo ang desisyon sa moderator nga tubagon na lang tungod kay mo ni layo na. Ay, love you, Ipatubag ka Gapo. sa moderator tungod kay ang inyong topic, akong palihog kong nagbasa ha, ayag iribat ang moderator ha, palihog. Pamatud-an nga ang pare sa Roman Catholic Church sinugo sa Dios. Tato pa, unsa man ni mga sugo sa Dios? Di ra hisgot og sugo sa Dios. Nya ayaw iribat ang moderator kay og iribat ang moderator imo man ning tima ang iyang gipangutana. O di ba? Mangyo ko nimo, warning ko nimo nga ayaw iribat ang moderator. Sa pangutana po diri sa objection, sa pangutana, ang ato ang rules dire usa ra pilion sa categorical. Bago mo explain, wala ko ni hatag dire nga duha ang pilion sa categorical. Ang balik ko na, ang pangutana nga categorical pagatubagon una ang categorical bago mo explain sulod sa 30 ka segundos. Brother Eugene, obligado jud kang motubag. Go, tubaga. Unsa may ang categorical bro? Asa may tinuod ang Dios o si Father Darwin Gitgano? Asa tinuod nilang duha? Okay, kung papilion ko niya bro, ang Dios Amahan tinuod. Kaya man ang gipamulong. So diha lang sa kos gipamulong sa Dios Amahan ha. Naman sa Biblia, di ba tamulalis ana? Kaya na si Isaiah 66, 15 padulong 17. Pero with regards sa tong giwalin ni Padre, tinuod gyapon to. Ang kinakabase man si Padre sa New Testament. Sige, wala gyapon ni kagubat. Okay, next question. Next question. Next Salamat. Kay niuyon ka, sakto ang Dios. Mukaon pa ba karog baboy? Kay sakto man ang Dios, mukaon pa ba karog baboy? Eugene Gapo, yes or no? Okay. Yes, Parang mukaon gyapon bro. Kay kini ra debate. Yes. Mukaon gyapon bro. Kay kini ra debate nga pare sinugo niambak sa baboy. Ipan. Oh, no ang sa comment. No sa comment. Kay sulod ka sa lang. Objection, moderator. Wala lagi bro. Okay, objection moderator side. Ayaw mo isurihan na duha, ayaw mo pang isurihan na duha. Nay objection Object ang mo, negative. Okay, unsa may object? No May side objection. comment, moderator. Klaro kay no side comment. Mingon siya bisan wala sa lima. Klaro man na kay nisulod sila sa laang. Kanibang pare, apil ba si Darwin ining pare gati sa tibok kalibutan nga Roman Catholic Church. Yes, apel. Matod nimo. Okay. Sakto ang Dios sayop si Darwin. Ako ati kang gipangutana kay sakto man ang Dios. Mukaon pa ba ka og baboy? Yes or no? Pasok kay na. Okay, nay counter. Ayun, Affirmative. Brother Eugene, nay counter. Hilam na ang Ayun, negative bro. ha, hilam na. Dayon na lang to yung pangutana bro. Okay, wala na kay counter. Okay. Wala, bro. Moderator. Malangay Moderator sa ang moderator ha, moderator ang moderator. Sa pangutana nga yes or no, nadungog sa moderator nga yes. Mukaon. Busa. Mukaon na. ipa-explain. Ano man? No, ato ipa-explain Ano og 30 seconds. Go. Mukaon gihapon kay ngano man. Sa Biblia gitugot naman na ang tanan wala nay hugaw. Buhat kapitulo 10 bersikulo 15 ang Dios Amahan na nang niingon na ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsang gihinluan na sa Dios. Kaya nga tong topic pagka sinugo ra mas pare nganong nyambak naman ig baboy ni ako lang gyapon ning sakyan ang iyang gingon. Next question. Okay, next question. Sunod pangutana kay mukaon gyud ka. Supak ba ka sa Dios? Yes or no? No, dili ko mosupak sa Dios. Ang Dios nagingon sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 15. Ayaw isipa ang bisan unsang nga gihinluan na sa Dios. Si Kristo nagingon San Marcos 7. Ang bisan unsay mosulod sa baba sa tao, dili na mo'y makapahugaw sa tao. Balik sa tema, Mr. Next question. Kay murag nalayo na ka. No side comment. Parang gagapo gisulod ka sa laang. Kay nagtudlo ba yung pare? Yung pare Roman Catholic Church. Sunod pangutana asa may sakto. Ninyong duha sa Ginoo. Matod sa Ginoo, sunugon niya ang nagkaog baboy og matod po sa Levitico 11:7 litra por litra berbati mabasa nga hugaw ang baboy matod nimo sa buhat. Kana bang buhat imong gigamit mabasa ba verbatim? Adunay baboy? Yes or no? Ang totoo yung pangutana bro, putol yung tingog. Wala na po. Kana bang Balikan, buhat balikan. imong gigamit? Putol-putol yung tingog, ipabalik. Moderator, yung tingog, putol-putol, ipabalik lang.
Sige, klaro na diri sa kuya ang tingog, Kana bang mga tingog klaro kana ra. bang imong gigamit? Kana bang imong gigabit nga buhat nga matod nimo ipakaon na ang baboy nga hugaw. Nagsulti ba kag tinuod o nagsulti kag bakak? Nagsulti kong tinuod bro, kay ang Dios Amahan na may nagingon ana, ayaw isipa nga bisan unsa nga hugaw gihinluan na sa Dios. Nasa San Marcos City nga ang bisan unsay mosulod sa baba sa tao dili na makapahugaw sa tao. Wala man ta magisgot direk unsa nang ilang gipangsugo gikan sa Dios, ang ato lang ang pagkasinugo sa pare. Wa juga kabungkag sa tema bro, makabasa lang kas Biblia nga dili Roman Catholic Church nga pare gisugo, pildi na ko ani. Next question. Sunod pangutana. Matod nimo sakto ka. Or mingo pod ang Ginoo, sakto pod ang Ginoo. Ang Ginoo nag-ingon sa Isaiah, sunogon niya ang nakaong baboy. Sakto man nga sunogon? Yes or no? Sakto lagi na sa Old Testament pa na bro. Pag-abot sa New Testament, wala na bro. Dili na mo tubag. Okay, okay, objection, unsa man? Okay. Yes. Ayaw mo po istoryahanay, ayaw mo po istoryahanay. Unsa yung objection? Okay, unsa objection? Objection ko kay nganuman wala siya ming tubag Okay, sa daghang salamat. atong rules. Time is up. Yes or no? Wala siya Time is tubag. up. Okay, moderator's time. Ang atong oras nahurot na gyud. Naganding salamat sa duha. Pero sa katapusan ng pangutana ni Brother Eugene, akong i-clarify sa tanan ng mga naminaw nga gitubag ang pangutana nga yes. Okay? Daghang salamat no. Daghang salamat sa mga naminaw. O kamong duha, relaxa mo diha, inom og tubig kay grabe ra ba ninyong bakbakanay ganiha. Unsa to? Sa korason ra, walay labot ang unsa to? Gubat Okay, mo masat- I love you ka po. Okay, shout out sa ta sa tuang mga suod nga mga higala nga naakaroon diri ni apil sa tuwa. Natay 115, no? Niabot og 120 kaniya, 115 ka mga viewers ang ato ang iapil karon. Sugad bidag glory matud pa ni Antonio Oria Soto. Matud pa ni Zero Vlog. Layo kayo sa tima. Tamo kinahanglan. Ako ang iklaro ha. Ako iklaro. Nagdepende na sa dagan sa ilang istorya tungod kay naamang ko'y sugo sa Dios. Magisgot gani og sugo sa Dios, basig moingon mo nga ibayas ang moderator kay naabot sa baboy iyang gitugtan. Sila lang duha, akong gipasagdahan silang duha, nagisgot sila may tungod sa sugo sa Dios. No? Kung basaho na, matud-an nga ang pare sa Roman Catholic Church sinugo sa Dios, sumala sa Biblia o sa referensya. Bot pasabot, moabot din sila sa sugo sa Dios. No? Ayaw lang ninyo gawaya ang moderator, palihog lang. Ayaw ninyo iribat ang moderator, kaya ang moderator nagpatunga lagi sa duha ka debater. O karon, ready na ba nga to ang negative sa iyang pag ribat? Ready Okay. na? 10 minutes? Okay, Kung ready na, ready, go! Ang imo ang oras nagsugod, alas 8:24, go! Kaming mga katauhan sa Ginoo nagsunod ra gyud mi ni Kristo. Nga nabatasan ni Kristo Sabado, si Kristo wala mo kaog baboy, si Kristo dili pud pala hubog. I love you gapo og tinahod nga moderator og tinahod nga gapo, I love you. Og mga viewers og mga supporters og mga bashers, parente gagaws timo kalibutan, gubat sa rason way labot sa rason. Ingani ang senaryo. Ang ako ang pangutana, sure bull yung kayo. Mingkagat man siya. Pagingon ako nga kanibang mga pare sa Roman Catholic Church, appeal ba si Darwin? Matod niya, yes, appeal. Sunod ako pangutana kay appeal man, asay sakto, ang Dios o si Darwin? Ang Ginoo nagsulti, sunugod ang nakagbaboy, si Darwin nagingon nga, limpyo na ang mahugaw, kay kauno na. Ningon siya nga, ang Dios mo sakto. Salamat. Ang amo ang gipasikat ang Ginoo, ang among gipadako ang Ginoo, ang amo ang giwali ang Ginoo, mao nang niya nga ang mindaog ni dibatiha, no other than Lord Jesus Christ. Mao gina, wala mi ang ipahambog. Tanawa ni, nanapoy mo daog ani ba? Kaya nga naman, ang amo ang naging ginawali, pulong sa Ginoo, ug walay mudaog sa reasoning, o walay mindaog sa kaning niyang debate, ang Ginoo ra gyud. Mao gina. Mo lang niya nga salamat sa pag-angkon nga ni wala na sayop ang Dios sa pagsulti. Wala na sayop ang Ginoo sa pagsulti. Sunugon niya ang nakaog baboy. Og nasayop
ato amigo nga si Darwin sa pagwali. Ako sige pangutana, imuha pa ba ning uyunan ang Dios? Imuha ba ning uyunan ang Ginoo? Niyo siya nga, dili ko mauyon sa Ginoo kaysa buhatis ginuan na. Ha? Wala gisundan ako siya, nga ang buhatis, wala sila kasabot nga ang manap nagsimbolog tao o sumala sa mat nay karnero, nginiya sa tuo, sa kamot, sa Ginoo nga makapanunod sa ginghirian sa langit apan adunay mananap nga nagsimbolo og kanding, nagsimbolo og tao nga kanding dito sa linaw nga kalayo. Mao nay konteksto, buhat 10:28. Kinsa nang istorya da? Si Pedro o ang mga sundalo nga kauban ni Cornelio. Mao na ang konteksto. Nagingnan niya nga ayaw pag-isipa Pedro nga ang tanang magugang manap giginluwa na sa Dios. Naunsa na siya nga gisgutan nila ang manap nagsimbolo og tao. Asa mabasa? Mabasa sa Mateo. Duha ka klase nga manap nga nagsimbolo og tao, kanding iya sa impierno, masinupakon sa Dios, nagwali nga ipakaon ng baboy, nagwali nga palahubog si Kristo, kana siya ambak na dito sa kanding. O kanding nagsimbolo ni ng mga supakiro sa Dios. Salamat kayo. Nganian ko na katong amigo. Mingon siya nga out topic. Unsaon pag-out topic? Pari sa Roman Catholic Church. Lisod po kayo. Nagsige na lang tandinaw. Walay unod ang atuang pag-adibit, pagdipisas kamaturan. Mao nang niya nga niining tungura. I love you gapo. I hope nga mag 70 Adventist na kagapo. Mapari-pariya sa magpabautismo na kagapo. Kaya niang ko naman day ka nga sakto ang Ginoo nga sunugon niya ang nagkaon sa baboy. Usa pa man mong giulat. Magpabilin lang batang sunugon. Ayaw mo pagunahuna nang niyang inyong hunahuna nga tawhanon. Ayaw mo ana. Kay kanang niyang Isayas, future tense na siya. Ang tanang tao sa tibuok kalibutan sunugon. Wala pa biyay gisunog sa tibuok kalibutan. Lunok na lunok pero sunog wala. Mo nang niya wala ta. O dili gyud out ka bridge area ang ato ang pagpamatod. Wala dili ngon nga auto topic. Sure shoot yun sa topic. Kay ning ingon man ka nga apil si Darwin sa pare. Unya si Darwin nga sige bigwali. O dili ni personal ha. Nagsibi sa gwali. Apat pati si Kristo gani, iya pag yung pasainlan. Salamat kayo nga sakto di ang Ginoo gapo. Ana gyud gapo, tuog yun sa Ginoo. Ayaw tuwa nang nabrinwas ta. Kay nga na po ako ang kinabuhi kaniadto nga nabrinwas ko kay walay tuon sa kamaturan. Ang atong gipakadiyos atong tiyan. Ang atong gipakadiyos ang ato ang ulo. Kunang niya, mga laglag kita. Gingnan pa ko nimo nga sa wala pa tagasugod nga mingon pa ka nga dragon ko. O yan dragon mo ang yawa. O di ba tihala po na ito nasunod? Pamatunan ako, katoliko, kaliwat sa bitin. O musukol ka. Kana. Lara. Das naklaro na. Iwib na ako ang oras. Salamat sa nananaw. God bless ang Ginoo na mindaog meaning di batiha. Iwib na ako. Okay. Okay, isang salamat. Alas 8:34 ka mahuman pero alas 8:28 pa. Ako pa kag oras no? Tila pa size. Gadali man isip hanggang gapo. Gadali man po isip hanggang gapo. Okay, 6 minutes ang nabilin sa imuhang oras. Inya imo nang giwib. Daghang salamat sa negative sa iyang super stand. Yeah, almost 4 minutes ra ang iyang stand. Og karon, og ready na ka ato ta sa cross examine pero inom sa tubig, no? Nadiri ato sa ning shout out mga igsoon, nadiri si Arnel Bakastot. Sulod sa tima, kahanap, layo ning abot naman kaglain niya sa Pilipinas naman unta to. Okay. Arong ibalik no, aron nga makasabot mo na sa sulod sa ilahang gisgutan ang ilahang topic o ang ilahang gisgutan. Tungod kay naman kung diri sugo sa Dios. No, ang pare gisugo sa Dios. Nya. Ayaw ninyo kuana, ayaw ninyo og i-misinterpret nga ang moderator ni okay. Kay ang tima, ang roles nagpamatuod ang roles nga mudawat ang moderator basta naa sa sulod sa ilahang hisgutan, sa ilahang topic o sa ilahang tema. Mudawat ang moderator. Okay, andam na ba ang negative sa affirmative side sa pag-cross examine sulod sa 15 minutes? Andam na bro. Okay, Brother Eugene, unang pangutana, alas 8:30 ka magsugod. Okay, maayong gabi sa tanan. Atong unang pangutana, Mr. Glenny Kahanap. Uyunan ba nimo nga kini akong topic ang mga pari sa Roman Catholic Church sinugo sa Ginoo. Uyunan nimo ni o imo supakon? Digyo ko mo yun. Digyo ko mo yun. Kaya nga naman. Bisan ikaw gali nga nagpresent ganina, wa gyud kay nabasa nga Roman Catholic Church. Mao lang niya bisan ikaw wa ka kasabot sa imong tema.
Mao na niya sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana, kaya di man giday nimo uyunan. Ang akong pangutana ikaduha mo ni. Kay dili man di ay Roman Catholic Church nga mga pare ang sinugo sa Dios. Karon, kinsa mang mga pari nga sinugo sa Ginoo diha sa New Testament kun dili mga pare sa Roman Catholic Church. Kinsang mga pari ana? Okay, tubag. O mubalik ta sa pare sa Hudyo, dili sa Roman Catholic Church. Sunod pangutana. Okay. Kay pari man ka sa Hudyo, matod nimo. Asa mabasa sa New Testament nga pari sa Hudyo ang sinugo sa Ginoo nga labing gamanan? Go. Okay, tubag. Herbiohanon 7 gitawag nila nga pangulong pare si Kristo. Unya si Kristo Hudyo. Natubag ang imong sayon nga pangutana. Wala ko Sunod mangutana, bro. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection. Counter ka. Wala ko mangutana niya si Kristo pangulong pare ba? Ang akong pangutana, asa nga sita sa Biblia nga ang pare sa mga Hudyo mao'y sinugo sa Ginoo nga labing gamanan. Sitas. Okay, may Tubag. counter? Mo-counter ko palangga. Sige, counter. Oh, ang akong pag-counter mao ni. Ang pare nga si Kristo. Nga naman Hudyo man si Kristo. Kay wala actually nga ni og mubalik ta sa Greek, gitawag siya og Herios. Dali lang ha. Oh, Moderator's time. Ang imuhang counter, ayaw gamita ang imuhang tubag. Counter lang. Ngano ni counter ko sa iyang object? okay. Mo-counter Unsa ko imong kay nga counter? naman. Oo. Ni counter ko kay mintubag naman ko. Nga gipangutana man ko siya og Okay. dili pare Okay na. sa. Okay, moderator's time. Ano? Mo-counter ka kay tungod kay nitubag ka. Ayaw ingon nga nagtubag ka nga imong pag-explain imong tubag. Ano lang. Okay, moderator's Sige, time. sige. Ang desisyon sa moderator mao ni nga asa sa Biblia nadungog na ako nihatag og kapitulo ug bersikulo na sa Hebrew City ang iyang gigamit no. Nya busa explain within 30 seconds go. Busa si Jesus mao ang pangulong pare nga nakasangkap sa atong mga gikinahanglan. Balaan siya, wala siya kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tao nga makasala o gibayaw ngadto sa kalangitan. Unsa ang pare diri sa mga Hudyo? Nga gisgutan sa Biblia kay wala may Roman Catholic Church Okay, mabasa next dito sa question. Greek. Next Okay, question. next question. Ato sakyan na ka ng imong Hebrehanon. Kay si Kristo pangulong pari man kaha sa mga Hudyo, mao may mong gigamit. Asa man si Kristo nagserbisyo sa iyang pagkapari diha sa mga Hudyo. Unsang tinuuhan sa mga Hudyo nga nahimong pari si Kristo? Tubag. Si Kristo naana dito sa sanctuary, dito sa ginghal sa langit. Niya na siya sa tuyo tuong kamot. Akong basahon. Bro, Akong basahon. objection. Niya na siya Okay, dito kay objection. mamatay ang Okay. og mamatay ang Moderator's time. Oy, sa mani. Moderator's time. Wala may Objection kategorikal, ako. may moderator, wala kategorikal. Dali lang. Kaya na moderator. Dali lang, na moderator nga mo desisyon, brother Glenn kahanap na moderator nga mo desisyon. Busa ay react na yun ha. Palihog. Busa Okay. brother Eugene Gapo sa imong object. Ang akong objection, asa man si Kristo nahimong pari nagserbisyo diha sa mga Hudyo. Unsa nga tinuuhan sa mga Hudyo sa nahimong pare? Kaya mga Hudyo na may relihiyon, tawag tong Judaism. Sa Judaism ba or unsa nga tinuuhan sa mga Hudyo? Okay, humana. Nai counter. Mo counter ko. Mo counter ko, Mr. Moderator. Go. Ang akong counter mao ni. Nag-ingon siya kanina nga asa daw mabasa na ko nga kaning niyang dili ni maoning pare sa Roman Catholic Church. Nagpresentasyon gali ka ganina nga wala kay nabasa sa bersikulo kapitulo, mato nimo dili mabasa sa Biblia. O yan nangutana kag asa sa Biblia man gitubag na ko siya nga pare si Kristo walay lama, walay sala, dili para sa iyong pare. Okay, moderator's time. Nga usaman. Moderator's time. Okay, moderator's time. Ayaw nag-iribata, dili ribatal. Nagkuha ka counter ka sa ihang objection. Okay, nadungog na ko no nga asa ni tubag pod wa tay labot ana og tinuod mo na iyang tubag og bakak manggaling kita mo desisyon ana basta kay nadungog na ko nga nitubag siya tuwa sa sanctuary. Siya nag-alagad. Ako na nadungog no. Musa explain within 30 seconds go. Okay.
Sa man to kanang tubag na. Mangutana ko sa tubag. Natubag ang imuhang pangutana asa siya nag-alagad o asa siya nagserbisyo sa sanctuary yang tubag. Matinuod man og dili ato paminaw niyang explanation within 30 seconds. Go. Okay, mo ni ko tubag. Tuwa si Kristo sa iyang tuong nga kamot og sumala sa maong nga propesya or sa Biblia nga manglalaban si Kristo og si Kristo nasa tumong kamot kauban dito nga to sa langit si Elias dito siya manglalaban nasa sa langit karon og si Kristo. Okay, next question. Okay, Next question. next question. Kay si Kristo nagtukod magsimbahan sa Mateo 16:18. Unya kay matod nimo Pangulong Pari man si Kristo. Uyon ka ba nga si Kristo Pangulong Pari siya naasad siya ay sumusunod? Yes or no? Oyon ko nga si Kristo Pangulong Pare sa mga Hudyo o dili ko oyon kay walay matod sa mo presentation kanina wala gali kaming wala kay ka nagpamatuod ng Roman Catholic Church sa Biblia mo nang niya nga pare nga si Kristo nga tuwa sa langit niya sa tuos kamot siyang amahan. So, dili Next ka- question. Next question. Dili ka mo uyon nga si Kristo na ay sumusunod? Yes or no? Moderator, Yes or no? ipakuha niya ang pautan ng moderator kay nawala-wala yung signal. Ang akong pangutana, Clarification. nangutana ko nimo ganina nga about regarding aning si Kristo kay nagtukod magsimbahan na ba siya ay mga sumusunod kay pare man ka siya ingon kag no di ko mo yun karon mo uyon dili di mo uyonan nga si Kristo na ay sumusunod. Yes or no? Yes, oyunan ako nga si Kristo. Kami nagsunod. Ang nagsunod, batasan, ilhanan, o kinaiya. Mao na gisunod, dili ng building nga inigbalik ni Kristo, maguba na, sumala sa Mateo, nga walay Pilato nga bato, nga dili pagatumpagon. Mao nang niya nga kanang yung building nga makaluwas, gubuo na pohon ni Kristo nga nabatasan sa bado. Okay, Gisunod din next sa mga question. pista, kinaiya, batasan, o kinaiya. I love Next you nga po. Okay, next question. Dire sa Buhat Kapitulo 14 bersikulo 22 nga si San Pablo nangordina og mga pare kada simbahan. Kaning giordinahan ni San Pablo nga mga pare, mga sinugo ni Ginoo o dili sinugo? Sinugo yun na si San Pablo kay Hudyo man na. Bro, Di ba na Roman Catholic objection, Church? Mr. Moderator. Okay, objection. Sa objection. Siya, yes, sinugo. Yes. Ang akong pangutana, wa ko mangutanag si San Pablo sinugo ba? Kaning giordinahan ni San Pablo dire sa Buhat 14:22 nga mga pare nangordina siya pare kada simbahan. Sinugo ba ni Ginoo ning mga pareha nga yang giordinahan o dili? Okay, na-counter wala? Mo-counter ko, Counter. pinalangga. Sinugo sa ginawa ang mga apostoles nga Hudyo. Di man na Romano Katoliko kay Moderator, sa Biblia wala may Romano Katoliko. Moderator's time. Nadungog na ko, no? Ang question, sinugo ba ni Kristo? No, ang iyang tubag, sinugo. Okay, nadungog na to, no? Ang iyang tubag, sinugo. Busa, watay labot kung ang iyang explanation, tinuod ba o dili. Paminaw na to yung explanation sulod sa 30 ka segundos. Go, tubag. Explain. Yes, tinuod nga ang mga apostoles. Mga Hudyo man to. Unya kay kaning mga Hudyo. Kaning mga Hudyo, mga agapo nga pinalangga, walay Roman Catholics din sa Biblia. Iba naging giangkon sa mong presentasyon. Sa imong presentasyon ganina, wa gyud kay gibasa nga Roman Catholic Church. Mao na nga ang tanang nagsulat din ng Biblia o ang mga giordinahan din mga Roman Catholic Church. Mao na niya nga sulpot. Okay, next question. Next question, kaning giordinahan ni San Pablo napa na sa Tito kapitulo 1 bersikulo 1 o bersikulo 5 nga nangordina silang pare kada syudad dire sa Buhat 14:22 kada simbahan nangordina pare. Ang akong pangutana bro, kaning mga pare nga giordinahan ni San Pablo, kaning mga pareha ha, wa ko mangutana kang San Pablo. Kaning mga pare nga giordinahan ni San Pablo, muuyon ka ba nga kining mga pareha mga sinugo ni sa Ginoo? Yes or no? Tubag, yes, mo yun ko ana nga sinugo Ginoo nga pare nga Hudyo. Dili Roman Catholic Church. Pag presentasyon nimo ganina, wa gyud kay nadungog nga Roman Catholic Church, wa gyud kay gibasa. Kay ngano man, sulpot mo kay dito naman mayo gitawag og Dies Dominica.
dito sa Latin, ayan, nakuan sa Spanish, mo nang Domingo, mo nang balik ta sa Greek, walay Roman Catholic Church. Mo nang niya karong gabi una nindaog ang Ginoo sa mao nga debate. Walay lisod Next nga pangutana, question. pinalangga. Again, Okay. pare nga Hudyo. Next question. Next Kay niuyo naman siya nga kining mga pare nga gipangordinahan ni San Pablo mga sinugo din sa Ginoo ang pangutana. Asa man ni silang simbahana nagserbisyo isi pare. Ug kinsa ang simbahana karon nga naay mga pare nga legit. Tubag. Pare lagi na nga Judaism. Wala gunay pare nga Roman Catholic Church. Kaya ang iyong presentasyon nimo kanina, daghan kay kang gibuhian nga bersikulo kapitulo, pero wala gyoy nabasa nga Roman Catholic Church. Pare lagi nga Judaism. Wala may ug mobalik na sa Greek lagi, walay Roman Catholic Church. Kaya nga naman gikan pa nang niyang Dies Dominica dito sa Latin. O Roman in fire dito na nagasugod. Mo nang sulpot gyud. Mo nang mga pinalangga. Walay sunod lisod nga pautana. Okay. Yeah, Sunod next question. pangutana. Kay pare man kani sa Judaism buti pasabot nga si San Pedro o si San Pablo nga nangordinag mga pare, membro siya sa simbahan nga Judaism? Yes or no? Tubag. Yes, kayo kay Hudyo man ang mga apostoles. Si Kristo Hudyo. Ya, si Kristo pangulong pare sa mga Hudyo. Unya, wala ay sa imong presentation ganina, wala gyud Roman Catholic Church. Mo nang niya nga pag presentation nimo ganina, pili na kang gaan. Kay matud nimo ang imong tema wala na pamatudaan sa imong presentation. Mo nang niya nga niining tiya daog gyud ang Ginoo kay nga naman. Matud nimo sa present ganina, wala gyud mabasa nga litra por litra Roman Catholic Church pare sa Roman Catholic Church. Wala pa pare sa Malakyas diay. Unya imuhang giangkon. Giangkon na po nimo Next Pedro. question. Giangkon na po nimo ang Next question. Next question. Wala. Next question. Unsay sita sa Biblia nga si San Pablo membro gihapon sa Judaism religion? Sitas. Okay. Litra por litra. Para si mo nga matod nimo walay mabasa nga Roman Catholic Church. Wala tay litra pero masabot nga si Kristo mao paulo pare. Oh. Dito man tali dito man si Kristo. Si Kristo may pangulo pare. Siyempre na gi-adapt sa mga apostoles. Mao na ko tubag. Okay. Next question. Next question. Kaning pag-ordina ni San Pablo dirig mga pare, miyembro pa ba siya ani sa Judaism religion or nihawa na sa Judaism religion kaya nagpamimbro na sa simbahang gitukod ni Kristo? Tubag. Tubag. Ilaha lagi pangulong pare si Kristo. Membro gyud sila sa Judaism o mga Hudyo. Kay matud pa sa imong presentation ganina, walay mabasa nga verbatim nga Roman Catholic Church pare nga gisugo sa Dios. Imo ba nang giistoryahan nga walay mabasa? Unya imo ang gipamatud-an ang imong tema nga pare Roman Catholic Church gisugo sa Ginoo nya sa imong presentation. Okay, next question. Next question. Nga walay Next Roman question. Catholic Church. Next question. Dihang na membro si San Pablo sa pagka-apostol. Kani kay na membro naman siya ni. Wala pa ba siya kabiya sa iyang tinuuhan nga Judaism or nakabiya na? Tubag. Mo na tubag, wala ka mabasa nga nakabiya na sila sa Judaism kay Hudyo ba sila. Dayon ang ilang gisunod lagi si Kristo nga pangulong pare nga Hudyo. Dayon sa presentation nimo ganina wa gyud kay gibasa nga kapitulo bersikulo nga pare sa Roman Catholic Church kay matud nimo walay mabasa sa Malakyas, walay mabasa nga verbatim sa New Testament sa Old Testament, mo na nagpamatuod ka nga gitawag og wala basura nga pamatuod. Baka bro. ka pamatuod. Okay, Wala next nga, I question. love you. Kaning mga pare nga giordinahan ni San Pablo bro nga kada simbahan. Mga paring Kristiyano ba ni bro o mga paring Judaism? Tubag. Mga pare nga Okay, time is up. anon nga Time is up. okay. Daghang salamat sa duha ka mga debaters. Nindot kayo ang ilahang mga nag-aso-aso nga mga pangutana, nag-aso-aso usab nga mga tubag. Mga nindot kayo basta ka mga professional debater, magkasilabot ra no, dili daghang objection unya. Ang moderator tawhay kayo. Kaya salamat ninyo, congrats ninyong duha. Anya daghan ang nalipay sa inyong pag-debate, no? Diri si Kadasig, napo diri si Julius. Bro, Ah, Mr. Moderator, kanang Yes. wala na ni 5 minutes nga conclusion before dahil human pasalamat.
Muna akong gisabot sa inyo kani ha. Ya matod din nyo nga di namang hilabot sa tima kay konklusyon na lang. Sige, sige, go. Okay. Atong unahon ang kuan, atong unahon ang negative sa iyang konklusyon. Otdo nimo ang 5 minutes or dili. Go. Pila ka minuto? 5 minutes. Okay. Alas 8:46 Salamat sa kayo nga tinahon nga moderator. O gato ang pinalangga nga Eugene ga po ayok nga makita gimi personal ani. Ayok ga po mag-set ka og ako mananghid po ko sa mga labaw kaya nga mo systematic man eh. Dili man may ingon nga bukot-bukot. Nami gisunod nga mga labaw. Dili mingon nga murag iro nga wala tagiya. Mao nang niya nga mananghid pohon basin makaadto ko sa mga area gapo iandam mi mo ang diskuhan nga sa system aron dira ta kumbate kay uban sabang sa Ginoo. Mao nang niya nagpasalamat kayo kog dako nga akong amigo na minsahian gyud ako karong gabi una. Ako po ni siyang iyampo nga like Pablo nga si Saul siya kaniadto din nahimo siyang Christian o Sabadista si Pablo nabatasan ni Pablo Sabado. I hope nga kani siga po pohon ang Ginoo na mulubag ani din ni kabalibat sama ni Cornelio nga usa ka hintil nagsigi siya og kuan gilubag sa Ginoo na imong Kristohanon kani siga po pohon mahimo na pud silang Kristohanon kaya ang mga Kristohanon manggod nabatasan Sabado wala nagkaog baboy, dili pala hubog. Muna yung mga Okay, moderators time. Dili na ta maghisigot og kuan, dili na ta maghisigot Okay, about okay. sa inyo ha, ang Okay, kuan. okay. Ang inyo ha, pasalamat Okay, lang. salamat kayo sa nananaw. Wala na. Salamat Go, kayo go. sa nananaw sa tibok kalibutan nga lipay kayo ang Ginoo karon nga gubat sa rason may labot siguro rason friendly Bible sharing lagi nato pinalangga nga gapo I hope nga maghimo na po kag utro nga tima kay ato na pong kuan kay ang minaminaw ni init tibuok kalibutan masayo tibuok kalibutan mao nang niya nga ang ako ang ikaingon ang Ginoo may mindaog ang Ginoo ang among gipasikat dili ang among kaugalingon igo lang mi nagsunod sa gisulti sa Ginoo dinhi sa pulong sa Ginoo. Igon mi nasunod. Wala mi nang hilabot, wala mi nang daot, wala mi nang minasunal. Kung masakitan lang mo, o masakitan lang kita kay naman ang among dala kamaturan gikan sa pulong sa Ginoo. God bless. I love you ka po. I love you moderator. I love you followers. I love you bashers. I love you sa tibuok kalibutan, parente, agaw, pamilya, bisan usa nga atong relihiyon, apan inikita ginaksanay biso-biso. Gakos hangtod kinis pagbalik sa Ginoo. God bless. I love you. Amping ta kay kalibutan daw ta na. Okay, daghang salamat sa negative side. Og karon ato pong ihatag ang 5 minutes sa ato ang affirmative. Go brother Eugene, alas 8:48 go. Okay. Salamat kayo, Mr. Moderator, o salamat po ni Mr. Glenn Kahanap. O, namay kami na ni Dres Labason, migo na go. Parintir dagway mo ani. I love you. Onya. I love you ako na lagon palangga. Onya, kuan, kining, karon dugay naman gitas kalihukan aning debate no, dugay naman gitang debate silang Peter Pindon naka-encounter pa nako ni sila katong mga uban na mga Seventh Adventist karon na jud ko naka-encounter og debator nga The Sleeping Dragon natulog nga yawa karon nakamata na I ni love you ka po. first time in my life since pero salamat kay sa imong pagkatubang nakuha kay actually ningon mo gusto nako ganina nga ready ba daw ko nako inko always naman ko ready but ako ipasabot ba nga ready ko nga di na kinahanglan bitaw nga batunan pang tema ana ready ko pero sa oras dili ko makasure kung unsa yung orasa ta pwede unsa nga adlaw ni kalit mo sa chat nga palangga magsugod na ako ha ito nga nalangay ko ganina kay nagsita pa ba dugay ba ta magsita diri sa ko ano sa atong live may mag-cellphone ra gadit so click okay na so basta kay maura gito daghang kay salamat onya first time na sa akong kinabuhi nga naka-encounter kog natulog nga yawa sleeping dragon I love you. I love you. Sunod palangga, sunod palangga. Basin ka lang kasunod, pamatunan ako nga katulik ko kaliwat sabitin kung okay ka. Mao na pud to tema. kana bro tanong sa na bro Okay, humana. asa bro Kaya ato sa Tanong i-finish.
Tema bro. Pag-PM lang mo. Moderator sa inyo, pag-PM mo sa inyo ang sabot ano sa Okay, humana na to. sa tuloy ko kaliwa sa bitin, Ah. ulit iba. Okay, daghang salamat sa duha ka mga debaters, daghang salamat sa affirmative nga sa iyang closing remark ug sa ato ang negative sa iyang closing remark. Daghang salamat ninyong duha, daghang salamat usab sa tanan nga mga viewers nga nisulod ug ni-appeal sa ato ang diri sa comment section. Daghang salamat ninyo, God bless ninyong tanan.